ang atong oras alas 2:28 tak na sa hapon mga ka-super. Ang oras sa atong radio sa Super Balita Cebu landong ka direktamente live sa may sitio ha? Sitio Camp Marina, Barangay Kalunasan, ning atong Dagway Sugbo. Kini sa kilang nga adventure ni no? Nga dunay plate number o plaka numero Zebra Mama Uniform 512 ang kaning sakiran sa usa ka kanhi pulis nga si police retired police ang ranggo sir SPO3 kay murag wa ni siya kaapa sa bag-o mga ranggo. Retired SPO3 Brasilio Borinaga ang gibanhigan sa giingong motor o kani mga suspect nga on board o motor mo no? Motor. So naglagaw lang. Okay. So motor pila box sir? Bug akwan? Duha. Okay. So pila sir. So mo ni ang akwan mo na situation ko mga ka-super mo na yung sakiran posible ang kaning maong ang kaning maong mo niya ang pateng lawas kay doon ni adba si balay mo ni balay boss no mo ni balay so tungod kay kusog kuan gisud ang patay diri no mo ni mga ka-super na ni ato mga personnel sa Sinab Cooperatives mo ni ang kuan mo ni yung kuan no. Wa siya maawon mamili. Asa siya na-assign mamilin? Layo ata super dia. Kalingga apayaw. Super Aljin. Kalingga daw, Kalingga wa din siya maawol. Aktive ni. So ma'am, active pa siya mamilin? Bago pa naka-retire? Bago pa din retire na din siya nakadawat din siya mga asawa niya. Naglakaw-lakaw man siya gud na super Aljin dito tumakon kay narad din sa portahan jud sa Mindor unya si Ma'am Hilin naglakaw nito sa sala o kusina yan ni panimalay. So yun na mga Ma'am Helen, asa mo gikan kagaya Ma'am Helen ka mo kuyog? Ha? Ma'am? Kamintulo. Asa mo gikan Ma'am? Sir, flashlight sir. So muraga. Okay, murag si Oldo. Nangumpra ni siya. Nangumpra. Ang wala daw ni maawol nakadawat daw tanan siyang benepisyo ng Ma'am Helen yung asawa. Ha? Live credit ra yang nadawat. Live credit, retire na siya. Retire na ni siya. Credit niya. Gano sa siya nag-retire Ma'am Helen? 2019. Last year. Last year Ang buwan, Ma'am? distansya na to siya, distansya kina siya sa dito sa Ma'am Helen, si Sir Brian, bali, asa mo gikan kaya Ma'am nangumpra mo? Nya, pila lang gagwa Ma'am? So kina mo gud mga super ang kini ko mani ang kwan. Mani ang patilawas sa diri na. Mani patilawas. Di na tayo pagkita na mani siya ang ako, mani siya ang tiil. No, di na to ipakita. Diri lang iguang tani diri. Ako ni madukit nang budak ba. Kani dito na dito siya. Ano? Ma'am, atong tuwagon to. Sir. Boss. So, Perlin ada tatay kauban ni bilang tabang-tabang Ada tagawas. Ang kuan kasi Ma'am. Fem. Isip nga si Pim. Okay, ato ning gahinabi ro. Sir kasi pangalan to sir si Antonio Calabroso. Sir Calabroso sir kining kaning unsa kaning license pamilya nila ni Borinaga sir? Kanyang untag iya kong kuan nga kuyog tas syudad kay malitag soft drink ngumpra. Sa alsa ba? Kuyog ko kay ang akong misis na po niya nagtrabaho ba tindahan. So order may bago pa lang ko dre mga sasamahan pa ko. Garden siya, umalit ni Chloe Ang talam na lagi ato. Ampot na sir. Basig kaning iguan niya pag Ingos ate pangilay niya. Kung bang na ko si ate ang gawas, sulod dire. Pag kuha na ko sa pergamento na mong Chloe Distansya ko mga pito pa.
buto-buto man. Mm. Dingin ako anak. Tao man. Oh. Dagan ni ko kay apit ko mapaga. Magbarog pa siya. Buto. Dili pa na may ko. Lok-lok ko dito sa kuan sir. Magbarog dili pa na may ko. Di sa kalok lo kwarto dia sa kusina. Sina? Tabang di. Pusil. Pusil sir. Siya mo arigre. Mm. Pero ako pinsa ko kay apit ko mapagan sir. Mm. Apit pagan oh. Siya kay ko. Mm. Tubo. Kita ka sa mga suspek. Wa yun siya. Ha? Wa yun ka. Wa juga kita. Masa lu dengar butuh-butuh ra? Ako nga may, wala ko kamay, ng tao niya. Pag anak ako, siklap ba, pag andit, dagan ko kay. Bala mo pala ito ka-suspect ang kuan ni Puso siya o nilusob sa iya. Mura. Usara mo gina ito? Mm. Nagmotor, naglakaw. Wala mo. Motor. Mm. Pag human og kuan ligawas amang payon dito o diri wala to. Wala na. Wala nga kibaw. Diri na. Bukan na siya. Si Sir Brenda ka nag-drive sa sakyan nga gina. Okay. Asa ka sa sakyan gina sir? Sa atubangan sa likod. Di ako sa likod niya, naman sa ate. Sa atubangan. So pag abot diri una may naog si Ma'am Helen. Oo, isa nga. Pangil. Mm. Pangil. O niya. Ito nga. Wala dili pa niya sa final mo ba? Nagawa si ate kay, mulukag may paniod to. Mm. Siya. Pag buto ma'am, pila yung dungog, nadunggan yung buto. Okay. Pag kuan, Upat. man ako, at bang hili, siya kuan karga na, no. Pero sa Kuha na ko. kita niya. Pag talikod na ako, pag lakang ko, mga doon kalakang. Mm. Tubuto ma? Nakasuod ka diri, pordahan. Nadya. Ang galing gate. Okay. Ako, bawa man. Apitan ako ma. Kaya gidi siya nakanaog pa. Paga? Mm. Kinabuhi taon kay. Matanaw niyo, Ma'am Ray. Ang suspect sir, sa eksakyan, gamator or Nag-hike ka mo dyan. na? Naghay. Hike ka ma. Naglakaw? Asa ba nagkalo? Nag-helmet? Siya ra usa sir? Mm. Nag-usa man, nag-face mask lang. Mura nagkis na. Pisma. So bali, wala ka nakakita, wala ka nakita ang dagway? Wala dyan. Unsay, Sa imong bali, pila ka buhok sila sa inyo nakita sir? Asa na mo? Asa mo siya pa doon nga lakaw na? Pag nagbira po na dyan sir. Ha? Nagatira po na dyan sir. Ang dagan ko. Okay. Aso nakakita pa ka, nagsige pa siya tira? Wala. Pag Yan ka si Francis ma'am. So gitiwasan deh sir, gitiwasan. Aso siya kadagan sir ang suspect sir? Wala na kabukan ma. Kaya nisulod na po ka diri Dagan. Pagkatawan na po ate. sa kahadlok nito. Gamay lang ha. So during that time, uwan kusog ang wansan. Wala pa. Kanina lang siya. Mga suot na rin. No. Ang situation ka. Kanina lang siya nagsawa sa gabihan. So mani ang mani re ano dre. So mani situation ka dre. Nadi ang taga-suko. Gisuod mo gid mga ka-super tungod kay ako mo guni ka nang anahito mo kagain na medyo kung ka nang gusto kay kulan. Gusto kay kulan kagain na mga super mo nga muwa ni mga kuan na kanang nga moy gi desisyon po sa iyang asawa nga si Ma'am Helen nga isud no so mo ni nandiyan ang mga personal sa kuan aning kuan St. Francis nga may mukuha sa mga gamatay lawas. Ang suot ni Sir Brenda gadila na sa ito ipakita mga kasupara as part sa kuan sa protocol sa social media nga nato ipakita no ang kuan bugat-bugat so bugat-bugat gud ni no mga super patay lawas ni retired SPO3 Brasilio Brenaga ang nagikuha na ron sa mga personnel sa San Francisco bugat bang kaayo mo na nga di man daw kung nagkalingkuan duha si Sir Police Lieutenant Renato Ramos mitaba na po mga super sa pag alsa bugat bang kaayo no so mo ni gi kuana gi gipotosan ni ko mga super kaning gipotosan ni siya ga kaning piap kanang plastic ka puti. Happy na lang ang daan, sir. Ma'am Helen, mga what time manibot yan ma'am? Diri ah. Mga alas 12 na siguro to, sir. Uy, Mm. pasado ba?
Ay, mo mo pagkailan ka sa Borinaga, ma'am? Kaya sa imong husband. Mm. Wala siya makasulti nimo sa naglabay nga mga semana, adlaw. Wala makasulti sa imo nga doon siya problema. So, ato masabtan nga murag ana ba sa state of shock mga super. Ang kaning kuan ang kaning ang asawa no ni retired SPO3 Brasilio Borinaga nga si Ma'am Helen Borinaga mga super. So nila dili karon mo nilang panimalay no, two-story building doon na poy kaning ko ano, one rooftop kay nagtapa pag sikit magud ni. So alsahon nila sa mga aswat team mo asan. So mani no ang kwan. So ato nga ato konon nga mo ni ang kwan mo ni ang sakinan nga gisakyan giingon nga gikan nangumpra ang pamilyang ang Magtiayong Borinaga dito sa downtown area o kuyog ang ilang katabang o kani ilang boy no onya pag-abot gyud diri murag segundo minuto ba ang gintang posible gisundan o giad nga bakaha nagpaabot baka suspect nga nagbinugtong suspect nga usa ka buok nagbinugtong usa ra gid na no ang may ala sumal ni no bugat sumal ni so mga super no ang nireklamo to ang mga taguan mga taga-aswat kay bugat daw sumal ni ang sitwasyon karon wala ba balance? Pag-abot mo siya, pag-abot mo kuha na to, palawan. Okay, so mukuyog si Ma'am Helen. Ni Ma'am, may apo? Oo, apo. Tapos kaluwis bata yung taon pa sila mga igala. So, ato sa ni kuyugan. Napaingon lang sa sikina sa St. Francis si Ma'am Helen mga kasuper ang so niya makuyog no silingan ma'am na ba kayo mensahe sa katong mga suspect ma'am? Na ba kayo mensahe paabot sa katong mga nihimuan ni? Okay. Ma'am, ato pa hustisya. Sige. Ma'am, atubangan ma'am. So mo ni ang asawa no. Uy, pasal di ulan na. Balik sa agi. Kasi ma'am, ato tubangan ma'am. Nibundag ng ulan sa mong himutangan karo mga kasuper. No? Ang ilan ng panimalay doon sa TV5 no. Ang istasyon sa TV5 doon good no. Mga piya ng kalakan. So okay. Sir, gamay na siya ba? Silo sa selfie? Silo siya? Sir. Sir. Sir, silong. Sir, itong gitantaw nga investigation niyo kaning atong gitantaw nga kuan ba? Ang gulo investigation sa kini mga pagpamusil. So far, pagkakaroon, di ba tangkata kung sa ang motibo sa pagpamusil ani nga kuan? Kay Borinaga. Right now, padama pa natin na investigation. Ang sabi ang mga kuan, o sa mga gadgets ba nito na wala. So, sir, ato talaga mga ang mga CCTV nga posible makatabang sa So far, yung CCTV yung asawa niya, wala na function. Sa silingan nilang atong kanon,
unsay kuan makatawag mga lead sa atong investigasyon. Sir, last, ang suspect, sir, na binugtong o no, doon ay lookout ng motor? Unang wala pa ikaw, kuan ba siya kay ang kuan lang sa kuan is lakaw naman lalakaw. Salamat, sir. Sige. Pasilan ulan again. Mga kasuper, mo ni ang sitwasyon nga pagpamusil patay sa usa ka ni pulis diri mismo sa may sitio Camp Marina, Barangay Colonosan nga Dagway Subo. Mo ni ang sakinan ni retired police SPO3 Brasilio Borinaga mag-52 kilo Agosto. Gibanigan patay sa wa pa may suspect. Ang asawa nga si Ma'am Helen Borinaga nangayo o gustisya sa kamatayon siyang bana. Bisag ulan, kumbati ta. Alang kaninyo sa mga balita. Tungod kay namo ang among gagipangga o makatabot kaninyo o mapabot namo ninyo ang mga balita unag naguna. Salamat. Inyong ka Super Banjo Telasik. Mayong hapon.